Hindi man nag-agaw, mikawat sa 3,000 pesos nga balor sa Diyos na priso. Repros Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Daghang sila mas ito mga batang anahin po sa Dagben sa Lisay di man nag-agaw dungan nga gipang paslag karon sa prisuan kini man matop pa masak pa mga wat og mga sachet sa juice sa katindahan sa milabay nga adlaw dito sa barangay San Isidro sa Dagben sa Lisay. Ang duha ka mga suspect nga manag-agaw gihila nga sila si Joven 30 anyos og Rafael 27 anyos pulos nga mga pangagibampungan og mulupyo dito sa barangay Subandugo sa Dagbas Mandawi sa gihimong investigasyon sa Telecity Police Station nibawan nga kining gihimong pagpangawat sa duha diha magabantay ang sinaligan sa tindahan dugay investigasyon dinhi nga nasuta kining tigbantay sa tindahan nga maoy nagkamatikod sa duha sanglit kining mga dinagpan maoy migo rosab sa mga tindahan nitong Abril 21 ning kasatuan nga tuig tungod sa tabang sa CCTV footage camera na ilhan kining duha o karon mo na usab aga balik pag-igo sa tindahan ninihiyo na una nangadagpan ang duha misuway kini paggawas nga nagbitbit og dako ka bag nga muigo unta o magi unta sa cashier mao ila kining gisita ang duha o gisusi ang dalang bag og dito na bulabog ang sachet sa mga nagkarilang flavor sa juice powder nga ang dalang kantidad og 3,000 pesos ang duha balog na karon sa selda og magkatubag kini og kasong pagpangawat nga tosab sa piskalya. Balita nga nahipo sa Telecity Police Station katropa magkilimot gihapon sa mga plus ganunay sa Santon Herbal Oil magkatabang kini labi na katong mga panuhot sa lawas. Santon Herbal Oil hinimo sa Yastol Incorporated mapalit sa permasag botika sa lugar. Alas sa Quezon Pilipino para sa Pilipino si katropa Benji Talisik, XFM News. XFM Report. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.